Si ate. Ali ate, ikay. Oh, hi daw. Hi. Ikaw ta. Na, nag-concentrate na siya kaon. Mao ni akong avocado, tulo na lang ni kabuok. Kay na kani akong avocado. Yeah. Kanisad. So di ba pangagwapa sa akong avocado. Liwat sa nag-vlog. Pera buyag. So magkuskus na ta. Nahugasan na ni nako ha ang kani iyang panit. Nahugasan na. Kuskuso ni nako. Gindot kay siyang avocado kay kanang mahurot jud tanan ba. Gindot kaayo, lami kaayo. Gindot kaayo siyang avocado. Ganahan kay ko. Asa naman itong mga lysogen? Nadira akong gipauga. Dili pa ha mo ka mo inom ana ha. Wow, tanawa guys, kalami. Nakapalit ko ani dito sa akong gitrabahoan sa office na maligya dito. Tag 80 ang kilo. Nya nakuha ko, nagpalit ko og 2 kilos. Ilami kayo siya guys. Favorite ni nako ang avocado. Ganahan jud ko ani nga naitanom kay daghan kayo ni bunga. Unay avocado. Nami avocado sa una sa probinsya sa ang amo sa Bantayan Island na naami avocado nya gibagyo. So na tumba. Sayang kayo guys. Oh. Amo ni itanom ang liso. Ayaw sa. Ay sa kuya. Kuya. Lami. Hala, iya giinom? Ayaw, sana ipainom sa iya. Third, mao ni ang third. Dara. Kuya, eat na ka rice, kuya.
Sige na. Sinugba mo. Lami tayo. Kuya. Para mo nagbantayan. Eat na rice, kuya. Tabak. Suwa, saging, sige. Akong anak, grabe ka pilian sa pagkaon. Mag-classmate mo naman ito sa Dili, mag-rice na ka. Ay, gaman. Mag-rice na lagi ka. Kumantin na namin. Sobraan ka pilian. Maglanlan na lang og. Bili ka na lang. Maglanlan na lang og. Sabot sila lang lang dyan. Magsulo na, iyang kauno na lang tanan ang kanon, walay sudan-sudan. Tungod sa kapilian. Puro na lang rice iyang kaunon. Oh, lagi, tapain mo ka, Diyos, pero makaon man mo sa kanon. Ano doon ka ha? Yan nasa kayo mo. Ayun na. Kasi G.A. giinom niya, ako pa sa ikaon ba? Kuya, ayaw sa natiwa sa kuya. Sa kuya. Ayaw. Ibalik ang sulit. Kalami. Dara. Akong nahuman. Kung mamapili. Hi. Akong mama Lilingo. Duko ka ma, di ka makita. Hi. Mao na akong mama nga nagpakaon sa akong tata Nonoy. Butangan ni nako og condense. Niya isod sa ref. Ha? Kisay maglaway-laway. So, mag-open ko og condense. Okay. So, mao ni akong i-sagol. Condense milk. Nakoy para open sa kuan sa lata, di ko ka mao-open. Di kani ako i-open. May ning manual. Kisa may nakarelay kahibaw-an ni mo open. Yan yun pag-open. Na nakuskus, so butangan ako og condense. Yan, i-mix na ko. I-mix na ko. Naisod ni nako sa ref para mabugnaw. Ano na siya? Wow, kalami. Mix. I-mix ni mo para ma-blend ang iyahang kalami, iyahang tamis. So, hiniguman ani, isod sa ref. So, ready to serve na. Mamaw na to, guys. Thank you for watching, guys. Stay safe and don't forget to subscribe my channel, Nang Bandens TV. Bye-bye. Bye-bye, ma. Bye-bye. God bless.